Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad. Good afternoon ninyo. Og sa tanang mga avid listeners ning inyong programa. Usa di ay ko sa inyong mga followers sa Facebook. Palihog, tawag nilang ko sa pangalang Ed. Single dad. May tulog ka mga anak sa akong kaipon kanianto. Apanibiya siya, og niuban sa laing laki. Pero dugay na kaayo tong nahitabo. 20 years ago na. Hapit namang gani ko magsaysinta karon. Kining akong suliran nga gipadangat kaninyo. Kabahin kini sa kong pagbati sa usa ka babae nga tawag nilang nato sa pangalang Dalia. Din ka magkikantay? Ay, dito sa tindahan. Ha? Tindahan na po? Kasigira magabalik-balik sa tindahan, eh. Nganong dili naman ang limo usahog palit na imong gustong paliton dito? Bagbuot ka ba dako, eh? Ang tinda yung kaha imong gibalik-balikan. O ang tindira, tay. Pastila, dibo. Nasad kay pagkabarites da. Sus, alam na kain na, tay. Pasagdi dalag ko kung asa ko balipay. Kitsa man na, tay, ha? Si Dalia ba o yung mama? Secret. Gibangkong ka, tay. May pa-secret pa ka diha. Kuya Totoy og Lola Hubag. Nakagusto ko sa usa ka dalaga diri sa among dapit nga itago nilang nato sa pangalang Dalia. Nahibaw kong daw anak ko na siya kay 25 years old pa lang siya mga idol. Kaedad sa akong bunsong anak. Pero bisan unsaon ko sa paghuna-huna. In love kaayo ko kang Dalia. Dili ba kompleto ang akong adlaw kung dili ko makakita niya. Hi, Tay! Unsa may palito nimo? Ed na lang, Dal. Ayaw lang ng tatay. Ha? Tatay lang, uy. Abi pa lang wala ko'y tahod nimo. Busakit ba sa dakong tuhod anang tatay, uy? Komedyante jud ka, Tay ba? Unsa bitaw imo ha, Tay? Kuanday, Dal. Gusto lang ko bulantaw sa mong katahom. Gara-gara, undi ka, Tay ba? Seryoso ko, Dalia. Matahom ka. Ag imong kaaniyag, gahatag og kamaya di akong dughan. Karaan pero nindot pa minahon, Tay. Daw balak. Baw ka na, Daydal. Agibati di akong kasig-kasig diha dibo. Tay, tama na sa imong joke, ha? Dili kini joke. Daydalia, ang tinuod. Nahigugma ko kanibo. Unsa? Kuya Totoy og Lola Hubag. Nalipay ko kay ako namang napadayag kang Dalia ang akong gibati. Apan sakit lamang kay dili ko niya tuhuan. Alang niya, gara-gara lamang kadtong akong gisulti. Pero tinuod kadto mga idol. Tay, sulti na. Unsa may imong gustong paliton? Ha? Si tatay pud, uy, nagsugod ka na pud ang imuhang kabuang ba? Dili ni kabuang, Daydalia. Gugma kining akong gibati nimo. Ay. Sige tay, kung wala na kailaing tuyo, biyaan na ta ka ha. May buhaton pa ko. Dili ba day katuhuan kini ako gibati? Dili yung katuhuan, tay. Otro kasabda. Huwag kay support nako. Tay, nga dito magyong Dalia. Na may ang mama. Paghilom diha. Itulak yung kondebo atong pasing. Nga bungol naman ka dito. Naway po ka, tay. Ikaw magani. Halap na po kang pananaw. Halap bitaw. Pero klaro kay na ko, ang katahog ni Dalia. Ang iya pahiyom. Heaven kaayo. Undangin na tayo, eh. Mura na kag nagulat og barko sa airport.
Ayaw lagi pagbuot. Sa ba, magbuot man ka na ako. Bitras wa pa ko niya bastira. May pag-asa pa ko. Di ko mo surrender. Andam kong pakasdan si Dalia. Oh, libre mo bito mangarap tay. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Buutan nga babae si Dalia. Og andam kong pakaslan siya kung iya lamang kong hatagan og higayon nga ipabati kaniya kining akong gugma. Apan wala pa'y response mga idol. Hangtod karon, gahuwat pa ko. Unsa may buhaton ko ini, kanus aman niya dawaton kining akong gibati. Palihog, ayaw kalimot sa pagbatukar sa sonatang Dawata na, Olivia. Dawata na, Olivia, ang gugma ko gihana, palaanon nga gugma, ug dili muluban. Daghang salamat and more power ning inyong programa. Magpaabot, Ed. Maing hapon sa tuwan letter sender si Tatay Ed. Maing hapon. Maadjong hapon usab nimo din ha Kuya Totoy ug nimo pod my loves kabisyo. Happy Saturday. Nahala aritang Tatay Ed. Ay Ed ra di man dito siya magpatatay. Go tay, walay problema basta wala lay katungod nga matamakan. Wala pud kay siguro ay katungod nga matamakan tay. Wala tawo mi siguro ka tay. Oh, nya si chicks nga mong gidigahan tay kay murag paminaw nimo naka matikod na sa imong gugmang pinasahi tay. Di ba la? Mao man ay walay problema ana Ed kay ulitaw man ka unya dalaga man puntos Dalia. Go lang. Sakto tong imuha nga hangtod nga dili ka bastiron, dili usa ka mo surrender. Kaso lang wala seryosohan ni Dalia imong pagbati, wala siya response. Ana magina, di magina madali. Kinahanglan pa nimong hulihon ang iyahang kiliti Ed. Hangtod nga iyahang mabati nga tinud-anay ka ng imuha ngadto kaniya. Kalawom ba aning atong binisaya oy? Go! Basta walay katungod nga matamakan, why problema? Suporta ming lola ana permente basta kalipay nimo tay. Mao man tay larga bula tay. Aw di lagi tatay Ed ra lagi. Pero mas mayo gito tay kana ila-ilahon nimo ang tao para di ka magmahay. Di ba la? Mao man. Yes, ang among welfare karon tay, ang imuhang kalipay para tuloy-tuloy na ang ligaya. Ay! Kiligon man sa tag-apil ini. Salamat kayo Ed sa pag-share ni ining imuhang story nang hinaot mi ni Kuya Totoy nga sugton ka ni Dalia. Salamat sa mo pagsalig nitong programa tay. Hulata lang ang iyahang response. Mabutragya po na. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always. Happy weekend.